Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw atong gisaulog ang pista sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Maayong pista ninyong tanan. Naghikay mo Why hikay, yoy hikay. So, karong gabi ang atong Fiesta Mass, main Fiesta Mass, kini mao'y minor Fiesta Mass. Natay gamayng hikay kagabi pinanguluhan sa atong federation, sa Chapel Federation. Mga chapels ang maghikay unya. Dadon diring ilang pagkaon, basin pag naatay makaon unya. Dili lang sa kaon ang pista, kung dili sa atong pagpasalamat nga aduna kitay modelo unsaon pag-adto sa langit nga mao ang mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa atong makanunayon inadlaw-adlaw nga pag-ampo sa santos nga rosaryo. Ug ato din hingiampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, mahunong na unta kining mga gubat nga mao'y nakaungkag sa katawhan og nakahatag og dako kayong mga kadaot og kalisdanan, mga kapaitan sa katawhan sa tibuok kalibutan karon. Ato sang pasalamatan ang Ginoo ug atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga naghatag sa kalipay nato dinhi, pinaagis pagsigig palit aning ato mga slots aron makasuporta sa ato mga kalihukan nga unta hatagan sa sila sa kalipay ug kabalaan sa kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, sumala sa kasulatan, ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala, aron ang mutuo makadawat sa gasa, nga gisaad nga ihatag, pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo. Sa wala pa moabot ang panahon sa pagtuo, gibilanggo kita sa balaod, hangtod nga ikapadayag kining maong pagtuo. Busa, ang balaod mao'y nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo, aron maisip kita sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga mauna ang panahon sa pagtuo, ang balaod dili na mao'y magdumala kanato. Pinaagi sa pagtuo, kamong tanan na himong mga anak sa Dios, sa pagpaghiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibuniyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, ug busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala na'y kalainan sa mga Hodeo ug sa mga dili Hodeo, sa mga ulipon ug sa mga dili ulipon, sa mga lalaki ug sa mga babayi, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kung kamo iya ni Kristo, nan mga kaliwat kamo ni Abraham, ug makadawat sa gisaad sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Awiti siya, awitang iyang kadayganan. Isang yaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa paabutang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay.
Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang mga kahibulongan ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahanturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios, sa tibuok yuta nagahari siya. Nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahanturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babayi nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Doon ako'y nabatian nga usa ka pastor sa laing tinuhuan nga miingon, sige mo giyaw-yaw anang Maria nga bulahan, waman gani na ang kuna ni Kristo nga bulahan si Maria. Og mao ni gibasihan nga maong teksto kay niingon man ang babae bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo, pero ang tubag kuno ni Kristo niingon hinaos Kristo, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Yang anong magsigi man kuno tagtawag ni Maria nga bulahan nga gidinay naman na ni Kristo. Sakto ba dili? Murag sakto Pero ug ato ning sabton lang sa atong tawhanong pagsabot, murag yung atubangan sa publiko gidinay ni Kristo nga ayaw tawga ang akong mama og bulahan kay mas bulahan mo nga naminaw og namati sa akong pulong. Pero ang sunod pangutana, sa tanang tao sa kalibutan kinsa may
mas tinuod gyung naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa man? Way lain si Maria. Og maunay hinungdan nga tungod sa iyang paghigugma, pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo, 100% iyang napakatao ang Mesiyas nga mao si Kristo. Lingi ay mong tupad ing na 100% yung kang nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ing na 100% yun. Oy, kita usahay magsige tagingon depende. Unya kung depende ang atong tubag, pirmi gitang ulipon sa sala. Matod pang San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ingon siya diri, sumala sa kasulatan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala. Nailalom sa gahom sa sala. Matod pa sa Gospel of John, kanang pagsugod, ingon din, ang kalibutan giharian sa kangit-ngit. Ngong na siya. Laing lingi sa imong tupad. Ing na wala pa nailalom sa sala ang inyong pamilya. Na kumusta inyong pamilya, wa mailalom sa sala. Daghan kayo. Ogon sa may hinungdan, kay dili taganahan maminaw, samot na gyud nga dili ganahan mutuman sa pulong sa Ginoo. Karon sayutang nagrosaryo dinhi, biblical rosary. Pasabot atong gipakita o gipamatud-an nga kini day atong pagampo sa santos nga rosaryo, kana mga misteryo diha nga atong gipangbutang dunay biblical basis, gikuha gikan sa balaan nga pulong sa Ginoo nga naa diha sa Bible, aron makasabot unta tang mga Katoliko, posible sad ang dili mga Katoliko, nga ang atong pagampo debosyon ngadto ni Maria sa santos nga rosaryo wa di ay na ma-separate, wa sad na mo contradict ngadto sa pulong sa Ginoo nga naa sa Bible. Nya kay wa man na mo contradict, wa man sad mo separate sa pulong sa Ginoo diha sa Bible, kun ato nang tumanon ang mga misteryo diha atong puy-an, mahimo sad tang bulahan. Kinsa ninyo dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw? Taas ang kamot. Okay. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud sa mga misteryo sa santos nga rosaryo, parihas pagpuyo ni Maria ug ni Hesus kada adlaw? Taas kamot. Nay usang ni isa. Sa ato pa kanang niingon nga si Kristo gilansang og namatay didto sa krus, musugot mo ang inyong anak ilansang sa krus sa inyong silingan. Hilom na. Musugot mo ang inyong anak tamparuson, kulatahon, nya moingon ra ka, naa naman is misterios kasakit, ako laning puy-an. Di na mo masuko. Managyaw-yaw eh. Musugot mo nga sa tunay misteryo sa kalipay, kanang ikalimang misteryo, na musugot mo nga ang inyong anak di mananghid ninyo, nya mawa og 3 ka adlaw, nya di lang gyapon ka masuko. Sugot mo anak. Unya kay di man ta mosugot nga maliwat ta ni Maria sa tanang mga misteryo sa rosaryo, ang pasabot ana wa tay pagtuo. Nya kay wa man tay pagtuo, matod pa diri ni San Pablo, dili sad ta malingkawas
gikan sa pagkailalom sa balaod, ginapos gyapon ta sa balaod. Kay ang kadturang motuo maoy dunay kagawasan. Matod pa ni San Pablo, apan karon nga mauna ang panahon sa pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato. Pero kita, ang balaod lang gyapon maoy magdumala. Pareha diha sa inyong pamilya, unsa may nagdumala diha, pagtuo o balaod? Kanang moingon ka, ayaw paglakaw pundo diris balay, unsa man na, balaod pagtuo. Nya kay nilakaw mang imong anak, kay niadtos kompyuteran, inig wara ba mananghid, inig uli kasabaan dili. Ikaw hagiing nanti ka. Imo siyang gibutang ilalom sa balaod. Nakaron, kung ang atong gamiton sa atong panimalay, maulang gihapon ang balaod, nya sukdo nato ang kabuutan sa tao o ang kabuang sa tao, pinaagi anang atong mga balaod nga gibutang. Matod pa ni San Pablo, wa gyapon tay kagawasan. Pero pagtuo ang atong gamiton, unsa may imong isulti sa imong anak nga gikan didto sa kompyuteran, dong motuo ba ka nga kaning pagsupak-supak sa sugo sa inahan makapa-imperno? Nya maingon ding imong anak, tuo ko ana ma, wa lagi ka motuman sa akong giingon nga dili ka mulakaw. Unsa man gusto ka mo adtog imperno? Sa di ko maoy. Sa niya, unsa may imong buhaton? Sa ma din adyo ko mulakaw nga dili mananghid nimo. O di imong gipakita nga praktisa ang pagtuo. Nya kay ang imo man sang bana mo inilakaw kay niadtos kabit. O ana. Unsa man sa imong isulti inig uli? Imong yaw-yawan, ikang animala ka, ikang yawaa ka, maulagya po ni imong gibuhat. Natiguang na lang ka, giango-ango na lang ka, maulagya po ni imong gibuhat. Balaod gyapon na. Bantay ikihat ikang buanga kay papriso giti ka. Ano nimo? Balaod gyapon na. Unsa man tay imong isulti inig uli sa imong bana gikas iyang kabit or imong asawa gikas iyang kabit, unsa may imong isulti inig abot? Imo siyang ingnon, nituo jud ko sa Ginoo nga niingon, pasaylua ang nakasala og kapituan kapito. So kaning imo rong gibuhat, cannot change my love for you. Unsa man, magkagubot mo o dili? Magkagubot o dili? Wa gyud gubot. Wa gubot. Moingon ra na imong bana, sana all. Di ba? Wa na, human na. Nakasa ka? Wa. Nakasa? Wa. Wa. Ang imong bana, nakasa? Wa. Nakasa. Pero wa katakod diha nimo. Wa katakod ang iyang sala. Muna si Maria, wa matakdi sa sala sa mga tao nga nidaog-daog siyang anak, mipatay siyang anak, kay wa man siya magbuhat, magtuman sa balaod. Ang iyang gituman ang pagtuo nga mao ang pulong sa Ginoo. Kiningon man siya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ug mao ni ang lig-ong gahom ni Maria na bisan ang impyerno mahadlok niya. Mahadlok. Labaw ng yawa. Hadlok ay na ni Maria ang yawa. Nya kita, unsa may atong buhaton? Mahadlok tang Maria o malipay? Kusga. Niya karon si Maria na may hangyo nga paliton ginato ang CTUMM, Christ Transforming Union with Mama Mary, tag 100 pesos raman eh. Unsa man, hotdo ni ninyong palit? Dili. Tubag. Naapatay nanatay halin nga 24,222 kaslats.
pero naapay 45,771 ka slots, tag 100 pesos. O inyo ning paliton, akani doon na naman tayo magamit sa pista. Sulbad na ni atong pista karon. Hasta katong ubang mga expenses. Ang ato na sarong gipanagan-an, sugod sa buwan sa Nobyembre, magsugod na tagtukod adtong mga balay nga gubaon kaayo. At least mga 61 kabalay ang atong tukoron. Sa inyong pagpalit og 100 pesos usa ka slot aning CTUMM, makatabang namo nga ang mga tao karong way hapit kapuy-an, mas nindot pang-ad sa baboy kay di pa mo to iniguan atong matagaan og arang-arang nga balay. So far na natay magamit-gamit, pero dili pa igo kay napa may 45,771. Gusto ba ni Mama Mary? Gusto, kay sugo siyang anak, wa ko'y balay, inyo kong gipadayon sa inyong balay. Nya kay wa man tay mga balay enough nga mo accommodate nila, ato na lang silang tabangan nga maayo-ayo ang ilang balay. Mauna, shelter the homeless. Usa na sa atong corporal works of mercy. Shelter the homeless. Malipay bas Maria ana dili. Ang di mo palit og slot nakapaguol ni Maria. Nya ang ato sang SBF dag kining atong paras kumbinto. Human na atong kumbinto, 99% na human. Pero wap ata kabayad sa mga contractors. Ang atong halin sa SBF dag 40,885. Naapay 19,115 ka slots nga wa pamahalin tag 500 pesos per slot. Unsa man say relasyon ani sa Word of God, matod pa ni Kristo, ang mamumuo angay hatagan sa ilang suhol. Ang mamumuo nato mao ang ato mga contractors. Nya wa patakahatag nila sa saktong suhol. No? So kamong nagmahal ni Maria ug ni Kristo ug sa atong simbahan, simple ra kaayo karong buwana atong himuon nga makapalit gitag usa ka slot. Ug sa paghimo nato ana, ato nang napuy-an ang pulong sa Ginoo, ug matod pa ni Kristo, bulahan sila nga naminaw ug nagtuman sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kasabutan manas Ginoo nga himuon niyang bulahan ang nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pulong. Wa gyud mo palit og slot o kaha magtuman sa mga pulong sa Ginoo nga dili mahimong malipayon. Ako gining kanunay gi-claim hangtod karon barugan ko gini. Wa jud ko kakitag taong manggihatagon, nagsigig ampo, nagsigig binuotan nga nahimong alaot or nag-anam og kalisod ang ilang kinabuhi. Pero daghan kayong mga tao nga arang-arang pagkabutang, siging away, siging sininghagay, siging binungulay, nag-anam jud kaut-ot ang ilang kinabuhi. Ay ko ninyong tutuki. Ing na imong tupad be katapusang lingi. Ing na pista manggirong Mama Mary. Ing na ba? Na pista manggirong Mama Mary. Mamalit na tag slot ha. Ing na. Palit tag slot, bahalag way hikay. Basta kapalit lang tag slot. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, himuon nato karon ang mga pag-ampo sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya.
sa dihang ang kalibutan napuno na sa mga mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pagampo sa Santos Uyamot nga rosaryo, og tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining pagampo sa kapistahan. Palihog mangluhod. Pagampo sa adlaw sa kapistahan. O maayo nga Dios, tungod sa imong dakong gugma sa imong katawhan, gihatag mo kanamo ang imong bugtong anak, aron tungod sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, iya kaming mahatagan o kinabuhing way katapusan. Nagaampo kami karon kanimo, nga tungod sa imong pagkamaluluyon, itugot mo nga kami nga nagapalandong sa mga misteryo sa among kaluwasan, diha sa Santos Uyamot nga Rosaryo sa Birhen Maria, mag-alagad kaniya uban sa dakong gugma ug pagpaubos. Balhino namo ang among mga daotang kinabuhi ug among ipahiangay sa mga sulundong kahayag sa mga Diosnong hiyas ni Jesus ug ni Maria. Madangat unta namo ang mga grasya nga gisaad sa anak ug inahan sa mga nagdebosyon sa Santos nga Rosaryo, ilabi na gayud ang kaayuhan sa lawas ug kalag, ang pagdangat sa usa ka bulahan nga kamatayon ug ang pagdayeg kanimo uban sa mga anghel diha sa himaya sa langit. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga ubos sa panalipod ni Maria, ang mga nangulo sa simbahan, magdala sa katawhan sa Dios ngadto sa pagpakigsuod kang Kristo, pinaagi sa ilang pagwali o panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga sama kang Maria, hangupon nato ang pulong sa Dios, sulod sa atong kasing-kasing, ug magyatagon kitang mutubag niini, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga sinunod ang panig-ingnan ni Maria, ang mga inahan maghimo sa ilang mga panimalay nga puloy-anan sa gugma ug sa kasantos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Dios magmanggiluyong muamping sa mga masakiton uban ang panabang ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumayn unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalipayng tunhay uban kang Maria ug sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, patalinghugi kami. Tanan, O Diyos, kinsang buktong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among ipangamuyo na kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo,
ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong nabiktima karon sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peaceful. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabulahanan, blessedness niya. Mahitabo ra ni kung sama ni Maria maminaw kita ug magtuman sa sugo sa Ginoo 100%. Salamat sa nagtuman sa sugo sa Ginoo ug nitabang nato, ni alagad ug misuporta sa ato karong minor fiesta mass. Labi na gyud ang atong mga pilgrims ang sakop sa Cofradia de San Vicente Ferrer, ang atong choir, ang San Vicente Choir ug ang Holy Rosary Youth Choir, ang atong salmista si Brad Titing Bagyo, og ang atong lectors, Sister Carmela Marikit og si Sister Alfea Pitogo, og ang ato sang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Clementito og Mrs. Fe Pepito and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat sad, special sad sa atong mga PYCC, atong love offering assistants, sa atong mga sheriffs, sa atong sacristans o Eucharistic lay ministers, o sa atong mga pimag nga ning hago sa pagtambong karon o pag-alagad, o nagpasalamat sa miaging gabi nga foot procession, malamposon kayo uban sa pag-abag sa tanan. Karong gabi ang atong misa alas 6 sa gabi, mo na ganitong fiesta mass. Nya inighuman na atay agape or pagbinayloay sa atong gugma, magdatag mga pagkaon as expression sa atong paghigugmaay. Magdatag pagkaon dinhi, nya i-arrange nato by chapel. So waroy arrangement nga by organization or by barangay, kung dili by chapel. Na dihay mga lamisa, 38 ka lamisa, plus of course sa lamisa sa atong parokya, sa atong Parish Pastoral Council, Finance Council, o sa atong parish staff nasa usa ka lamisa. The rest, kitang tanan nga mutambong, muadto tas mga chapels. Ug hain mo nga chapel na bilong, dito mo. Ug wa mo mabilong og chapel, hala pagpabilong lang. Volunteer to belong. Kasabot, tambong lang ka dito. Niya inig pangaon, mas nindot nga mamista ta sa kada lamisa, pero pwede sa ganara kakaon sa inyong chapel, pero mas maayosan mo libot-libot ta aron nga makaambit ta sa ilasang gidala. Yang uban sa ditong chapel mo libot sad, pero aysan mo pagtingob sa usa ka chapel, madali kay mahurot, no? Libot-libot yun. Okay, so hinaot-on ta ato sa nang suportahan. Nya, salamat pag-usab sa atong mga namalit og slots kay kining tanan atong activities, kaning atong mga projects, dili gini mahitabo nga magbalamposon kun wa mo kamong namalit og slots. Nakalipay mo sa Ginoo, nakalipay mo sa mahal nga Birhen Maria ni San Vicente Ferrer tungod niya ning daghang kalambuan o daghang mga activities nga nahitabo. Karon ang atong atubangon mao ang pagbayad sa atong kumbento, muna dayon tagpalit aning SBF DAG kay naapay 19,115 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya padayon sa mogpalit sa CTUMM kay ato nang pangandaman ang atong paghimo sa mga balay sa atong mga luoy kayo nga mga kaigsuonan dinis parokya nga nagani usahay maabot patas laing lugar outside the parish tungod ni sa atong pagtuman nining sugos Ginoo, shelter the homeless,
feed the hungry. Nakapanghatag na ta og mga around 3,000 ka mga 5 kilo packed rice ato nang nahatag sa mga pamilya nga niya dinhi sa tong parokya na gani pipila nga outside the parish pod. So nining tanan atong mga benefactors and donors atong tagaad silag masipang pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Kawit manindog ta og atong awiton ang Salve Regina. Ora pro nobis sancta Dei Genetrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis Matris Maria corpus et animam, od dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione latemor, eius pia intercessioni, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundim Christum Dominum nostrum. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa Birhen Maria. Padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Isinggit natos makatulo, Viva Birhen sa Santo Rosario. Tanan. Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Pakpakan na to ang Ginoo, si Mama Mary, si San Vicente Ferrer.